Nasakmit sa Sawang Calero Police Station ang 7.3 million pesos nga balor sa illegal nga drogas atol sa buy-bust operation sa A. Lopez Street, Sitio Mahayahay, Barangay Calamba, ning syudad sa Sugbo. Nadakpan sa kapulisan ang subject sa buy-bust operation nga si Jundel Abanid alias Tio, residente sa Barangay Labangon ug usa ka high-value individual. Kapin sa usa ka kilo sa illegal nga drogas ang nakuha gikan sa dinakpan. Matud ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang suspitsado gipaubos og duha ka semana nga surveillance. Nadakpan na kini niadtong February 2018 tungod gihapon sa illegal nga drogas. Ang suspect sa iyang bahin miingon nga dili pa lang siya dugay ni balik sa mong illegal nga kalihukan. Matud pa niya igo ra siyang gisugo paghatod niini ug bayran lang siya og 10,000 pesos matag hatod. I-verify pa usab sa kapulisan ang gibutyag sa suspitsado nga gikan sa Cebu City Jail ang nagsugo kaniya. Kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok kaniya. Mag-coordinate mi sa kalunasan na City Jail kay na siya na ilhan nga usa ka drug personality dito who acted as a facilitator. So mao na amo ang palagmano ang amo ang tactical interrogation na buhaton sa katong suspect natong nadakpan.